Ohayo gozaimasu minasan. Atong tirad ron minasan, natay paliton minasan atong biyaan sa basket sa bike minasan. Kani minasan unang gipalit nako minasan kay murag Ariel ba. So detergent. So kani minasan pahumutod murag daw ni kibali. So ibutan ako dito sa bike niya at ato ta sa isa ka palitan ako. Ikaduhang stopover sa Family Mart. Ato ang biyaan. So gawas ta kay wala akong gipalit. I-check na to itong pinalit. Isa, duha. Napay pahumot din ako. Wala ko na-mention ganina. Pay tagpahumot sukad minasan. First time kay summer siya minasan. Manimaho akong mga uniform niya. Kaduha biya tamong suot sa itong uniform ba. Bago maglaba. Mixed up apita. Mag-grocery tagamay. Ato na pong biyaan. Way na dyan mo. Nalat mong pamalit minasan oh. Way na dyan mo. So last na itong aton minasan, Brazilian store. Abanti ta. Tabok na ta. Nabot na minasan. Limuta eh. Nato yung pamalit ko. Narang Brazil. Sulod na ko. Inita eh. Alaunas udto. Grabe. Pagkapas na minasan. Narang palit ko. Bata eh. Narang minasan. Huwag labot. Salamat kay minasan ha. Ako lang ipikita minasan mga walay kiriwan diri. Baw.